Maayong adlaw mga higala o gabi iba ka kung may imong panahon sa pagtanaw niini. Kumusta? Dako gayud akong pasalamat sa Dios tungod nimo nga nagtan-aw ug naminaw sa kada series niini nga episode. Unta, mutubo ang kada pulong sa Ginoo diya sa imong kasing-kasing ug manggamot kini nga maoy hinungdan nga mas excited pa ikaw sa pagsinati sa gugma sa Dios. O excited ikaw kada adlaw sa kung unsa ang buhaton sa Dios sa imong kinabuhi. Diya na kita karon sa episode 24 o taas-taas na gid ang atong naabtan kung atong basihan ang mga episode niya ng labay. Apan sa dili pa kita mo padayon niini nga episode, ato sang baliko ng uban niya mga importante nga punto sa miaging episode para mapresko na usab sa atong hunahuna ug maayo nga pagkasumpay ang episode nga atong giisgutan karon. Sa miaging episode, atong nahimbaw-an nga si Jesus mo'y atong pangulong pari. Ug iyang gibutang ang iyang kaugalingong dugo diha sa tinuod nga tulda nga didto sa langit aron bayad sa atong mga sala. Sa ato pa wala man maghalad si Jesus sa nating baka, karniro o kanding noon, ang iyang kaugalingong mismo nga dugo ang iyang gihalad para bayad sa atong mga sala. Mga igsuon, makaadto gayud kita sa langit ug dili kita silutan, kay nakabutang na ang dugo ni Jesus nga bayad sa atong sala ug maoy atong gaisalipod. Ug sa dihang gihalad na ni Jesus ang iyang kaugalingon, nagisi ang tabil sa templo, gikan sa taas paingon sa ubos, ug makasulod na kita diha sa presensya sa Dios nga masaligon kaayo tungod sa dugo ni Jesus. Ang lawas ni Jesus mo'y nahimo nga paagi nga mahimo nga dawaton kita ngadto sa langit pinaagi sa pag-antos ug sa pagpalansang ni Jesus diha sa krus. Balik kita giskot diha sa mga Israelita. Sa dihang mibiya na ang mga Israelita sa Mount Sinai, mipadayon sila paingon sa Kanaan nga mao ang gisaad kanila sa Dios nga yuta. Gikan kang Abraham ug karon nga hinay-hinay na gakangatuman kung unsa ang gisaad sa Dios sa mga kaliwatan ni Abraham. Ug daghan ang ilang naagian nga mga pagsulay samtang sila galakaw ug naay mga panahon nga misalig sila sa Dios ug naa usay mga panahon nga wala sila mosalig sa Dios. Gakausab-usab lugar ang ilang pagsalig sa Dios. Mabasa nimo ang mahitungod sa ilang mga lakaw diya sa ikaupat ug ikalima nga libro sa Biblia kung interesado ka na mas maayo nga basahon gid nimo. Mabasa nimo diya sa ikalima nga libro sa Biblia nga ginganlag Numeros ug Deuteronomio. Gahisgot kining duha ka libro sa tibuok panahon sa mga Israelita dito sa Kamingawan. Hangtod nga nakasulod sila sa yuta nga Kanaan. Taas nga basahon kung atong hunahunaon, apan mas maayo kung ato gayong basahon para nga mas masayran nato kung unsa pagayud ang uban nga mas angay natong masayran. Ang libro nga Numeros, sa ato pa mga numero, ginganlan niini kay gahisgot ang numeros sa duha ka pagsinsos sa mga Israelita sa didto pa sila sa Kamingawan. O sa ato pa naihap sila kung pila ug unsa sila kadaghan. Ug giriko dayon kini ang bahin niini diya sa libro nga ginganlag Numeros. Ang libro nga Deuteronomio gasubli paghisgot sa mga balaod nga gihatag sa Dios kang Moises didto sa Mount Sinai. Busa ginganlag Deuteronomio nga nagkahulugan og kopya o gisubli. Daghan usab ang atong mabasa diya sa Deuteronomio may tungod sa panahon sa mga Israelita samtang galibot-libot pa sila sa Kamingawan. Ug puno pa usab ang Deuteronomio sa mga tudlo alang sa mga Israelita. Busa maayo gid nga gabasahon, di ba?
Balikon sa nato paghisgot ang pagpadulong sa mga Israelita paingon sa Kanaan. Mabasa diya sa Numeros Kapitulo 13 nga sa pag-abot na nila sa utlanan sa Kanaan, giingnan sa Dios si Moises nga magpili og usa ka pangulo gikan sa 12 ka banay sa Israel. Sa ato pa, gikan sa banay ni Ruben, isa ang iyang pilion, hangtod taman kang Benjamin, isa ang iyang pilion sa kada tribu. Ug kining mapili niya, iya silang suguon sa pagtabok sa suba nga Jordan ug sa pag-espiya sa yuta nga Kanaan. Aron ilang mahimbawan ang tanang kahimtang didto. Mao'y gusto nga ipabuhat ni Moises ug mao'y gisugo sa Dios ngadto kaniya. Mao kini ang kinahanglan nga ilang tan-awon sa ilang una nga sulungon nga nasod. Kung gamhanan ba ang mga tao sa Kanaan o king dili? Kung lig-on ba ang ilang mga syudad o kung huyang bakaha? Kung gamay ba sila o daghan? Kung tambok ba ang yuta o dili? Kinahanglan nga ilang masusi kini. Kung giparil ba ang mga syudad o kung wala o daghan pa, ang kinahanglan nila nga susihon ug tan-awon. Ug mao kini ang ilang i-report pagbalik ngadto kang Moises. Ug giingnan pa ni Moises ang 12 ka mga espiya nga magdala sila og prutas gikan sa Kanaan. Inigbalik na nila aron makita sa ilang kauban nga mga Israelita. Busa milarga ang mga espiya ug paglabay sa 40 ka adlaw nakabalik na sila ngadto sa ilang mga kauban nga gadala ug usa ka bulig nga paras nga gadayungan sa duha ka buok nga tawo tungod sa kadako niini. Nagdala usab sila og mga granada, dili granada nga mubuto, di ba? Nga gamiton sa panggubatay, mga igos dayon nga bunga sa mga kahoy sa Kanaan. Ug gitaho sa mga espiya nga gaagasan ang Kanaan og gatas ug dugos, nga ang buot nila ipasabot pinakamaayo gayud nga yuta ug tambok kaayo. Kining yuta nga gisaad sa Dios nga ihatag kanila. Apan sa dihang guys guta na ang may tungod sa pag-angkon sa Kanaan, misulti ang napulo sa 12 ka mga espiya nga dili gayud nila makaya ang pag-angkon adtong yutaa. Kay giparil kuno ang mga syudad sa Kanaan matud pa nila ug mga taas kaayo ug mga higanti kuno ang mga tao didto. O gani kung ibasi sila, kining mga Israelita, sama ra kuno sila sa mga apan-apan, wala gid sila'y daog, muingon aning napulo ka mga nag-espiya. Apan ang duha hinuon sa mga espiya nga mao si Caleb ug si Josue, nagdasig sa mga tao sa pagsalig ra sa Ginoo ug giingnan nila nga muuban gayud kanila ang Dios ug maoy mupukan sa mga Kanaanhon alang kanila. Nasayod kini si Caleb ug si Josue nga dili man sila pasagdan sa Dios. Usa nagpadayon sila sa pagsugyuta. Apan wala mo tuo kanila ang mga Israelita. Hangtod nga nagrebelde silang tanan kang Moises ug kang Aaron, kang Caleb ug kang Josue ug midapig sila sa napulo nga mga espiya nga wala mosalig sa Dios. Ug nagplano sila sa pagpili sa laing pangulo ug sa pagbalik sa ilang pagkaulipon dito sa Ehipto. Imbis nakagawas sila sa Ehipto, karon gusto hinuon sila mobalik dito. Busa gisilutan sila sa Dios ug iya silang giingnan nga ang tanang nagpanuigon og 20 pataas mamatay ra sila sa kamingawan. Sulod sa 40 ka tuig ug walay bisan usa kanila nga makasulod sa Kanaan, gawas lang kang Josue ug kang Caleb nga mauray misalig kaniya. Sa ato pa, gikan adtong wala sila musalig sa Dios, mulabay pa ang 40 ka tuig ay pa maangkon sa mga Israelita ang yuta nga Kanaan. Mo'y sabot sa Dios ngadto kanila. Sulod adtong 40 ka tuig nga paglibot-libot sa mga Israelita sa kamingawan, mipadayon ang Diyos sa pag-atiman kanila o sa pagpanalangin kanila. Wala man niya sila pasagdi.
ug naay mga panahon nga tungod sa pagkabanlungon sa mga Israelita, gidisiplina sila sa Dios. Magbasa kita may tungod sa usa ka panahon nga gidisiplina sila sa Dios. Basaw nato diya sa Numeros kapitulo 21 bersikulo 4 hangtod sa 9. Gikan sa bukid Sahor, mipanaw sila agi sa dalan sa dagat nga pula, aron sa paglibot sa yuta sa Edom. Apan ang katawhan naupsan sa pailog diya sa dalan, ug ang katawhan misulti batok sa Dios, ug batok kang Moises. Ngano man nga gipatungas ninyo kami gikan sa Ehipto, aron mga matay kami niining kamingawan, kay walay pan ug walay tubig, ug ang among kalag giulod niining pan nga hilabihan kagaan. Sa ato pa, kung atong mainumduman, ang pan nga gihatag sa Dios kanila, espesyal nga pan, di ba? Ug karon may reklamo sila. Gisumo sila sa pan nga gihatag sa Dios kanila. Unya ang Ginoo mipadala og mga mapintas nga bitin ngadto sa katawhan ug kini na maak sa katawhan ug nangamatay. Ang daghang katawhan sa Israel ug ang katawhan miadto kang Moises ug miingon, nakasala kami tungod kay kami nagsulti batok sa Ginoo ug batok kanimo. Pag-ampo sa Ginoo nga kuhaon niya ang mga bitin gikan kanamo, ug si Moises nagampo alang sa katawhan. Ug ang Ginoo miingon kang Moises, pagbuhat og usa ka bitin nga mapintas, ug ibutang kini sa ibabaw sa usa ka tukon, ug si bisan kinsa nga paakon sa diha nga mutan-aw niini, mabuhi siya. Busa si Moises nagbuhat og usa ka bitin nga bronse ug ibutang niya sa ibabaw sa tukon, ug mahitabo nga kun adunay bitin nga mopaak kang bisan kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga bronse, mabuhi siya. Ato pa, gisilutan na sila sa Dios sinahinay, di ba? Gahisgot gini nga bersikulo sa usa ka panahon nga gibagulbulan sa mga Israelita ang Ginoo. Og si Moises nga ilang pangulo nga gihatag sa Ginoo kanila, busa gisilutan sila sa Ginoo pinaagi sa mga mapintas nga bitin nga iyang gipaadto sa ilang kampo, ug daghan kanila ang gipamaak, daghan ang nangamatay. Busa midangop ang mga tawo kang Moises, ug ilang giangkon ang ilang mga sala, ug ilang gihangyo si Moises nga magampo nga kuhaon sa Ginoo ang mga bitin. Busa nagpahimo ang Ginoo kang Moises og bitin nga bronse nga iyang gipabutang sa ibabaw sa tukon, ug ang bisan kinsa nga napaakan nga mitan-aw niini wala mamatay. Nabuhi ang tanang mihangad ug mitan-aw sa bitin nga bronse, apan ang wala mitan-aw namatay. Sa kadugayan nga panahon, kining bitin nga bronse gihimo sa mga Israelita nga Dios-Dios. Busa, gidugmok ni Hari Ezekias nga usa ka mga hari sa mga Israelita. Gahi gayud kaayo ang mga Israelita, di ba, kung atong hinumduman. Sa ikaduhang mga hari, mabasa nato kining panghitabo sa panahon ni Hari Ezekias. Daghan ang iyang gipangguba nga halaran sa mga Dios-Dios, apil na niini ang hinimo ni Moises nga bitin. Hili gayud ang kalibutanong tao sa pagtalikod sa magbubuhat o sa pagsimba hinuon sa kabuhatan. Busa mga igsuon, dili kita magkumpiyansa, di ba, sa kalibutanon natong kinaiya. Kay usahay, mas dali ang pagtalikod sa Dios ug pulihan nato sa mga butang binuhat ug sila ang atong alagaran. Atong hinumduman kung unsa kadautan ang gibuhat sa mga Israelita ngadto sa Dios. Milabay ang gitagal sa Ginoo nga 40 ka tuig. Ug miabot ang panahon nga ipatabok na usab sa Ginoo ang mga Israelita sa suba nga Jordan aron maangkon na nila ang yuta nga Kanaan. Ikaduha lugar kini ka panahon nga ipatabok na sad sila dito sa suba sa Jordan.
Apan si Moises dili ba gisultihan ng daan sa Ginoo nga dili siya makasulod sa gisaad nga yuta tungod sa pagbunal niya sa bato sa makaduha imbis iya rang istoryahan. Basin inyo kining nahinumduman, di ba? Busa, gituboy ni Moises si Josue nga maunay bag-ong pangulo sa mga Israelita. Ug unya, iyang gipanalanginan ang mga Israelita sa katapusan na nga panahon. Ug unya, gipatunga sa Ginoo si Moises sa Mount Nebo, paingon sa tumoy ni ini, nga ginganlag Pisga. Ug gikan didto, gipalantaw sa Ginoo si Moises sa tibuok yuta sa Kanaan. Ug unya namatay si Moises ug mismo ang Dios maoy naglubong kaniya ug wala na mautro makita si Moises sa mga tao. Ug wala gani sila makabalo kung asa gilubong sa Ginoo. Diya sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 48 taman sa 52 mabasa nato kini. Ug dayon diya sa Numeros kapitulo 27 bersikulo 12 hangtod sa 23 ang mahitungod ni ini nga nahitabo kang Moises. Kung atong hinungduman, higala sa Ginoo si Moises ug gisulti niya nga bantugan gayud nga propeta. Kung atong huna-hunaon pinaagi kaniya, nakabuhat siya mga milagro at tubangan sa paraon dito sa Ehipto. Pinaagi sa gawom sa Ginoo. Sa dili pa kita mo padayon sa sunod nga punto, dasig kini alang kanatong tanan, nga basahon gayud nato uban sa atong pamilya ang mga libro sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros ug Deuteronomio. Daghan kaayo ang atong mahimbawan dinhi ni ining mga libro nga maka-apply nato sa atong kaugalingon nga mga kinabuhi. Ilabi na gayud ang kinabuhi sa mga Israelita atong masayran. Ang libro nga Josue, nga mao ang ikaunom nga libro diya sa Biblia, gahisgot sa pagtuman sa Dios sa iyang gisaad kang Abraham, nga iyang ihatag ang yuta nga Kanaan, ngadto sa iyang kaliwatan ug hangtod karon mauna gayud yuta sa mga Israelita, kining Kanaan nga gihatag niya kanila. Mabasa usab nato diya sa libro nga Josue ang may tungod sa dakong pagtuon ni Josue sa Dios ug sa gamhanan niyang pagkapangulo sa mga Israelita sa ilang pagsulod sa Kanaan aron sa pag-angkon adto nga yutaa. Gahisgot usab ang libro nga Josue sa daghang mga milagro nga gibuhat sa Dios aron maila sa mga Israelita ang yuta sa Kanaan. Ug ang unang syudad sa Kanaan nga ilang gisulong mao ang Jericho. Ug ang Jericho taas kaayo ang mga parin ni ini ug dili gayud masudlan basta-basta. Apan gipasinggit sa Dios ang mga Israelita ug sa ilang pagsinggit iyang gihugno ang paril adto nga syudad ug igo ra nagtan-aw ang mga Israelita sa paghugno adto nga syudad nga wala gani sila'y gibuhat, gawas lang sa pagsinggit. Diba? Ang Diyos mo'y nagpildi ni ini nga syudad. Naay panahon nga wala ipasalop sa Diyos ang adlaw, hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Naapagi panahon nga ang Diyos mismo maoy nakig-away sa mga Kanaanhon, pinaagi sa pagpaulan ni kanila ug mga yelo gikan sa langit. Nakig-away ang Dios dapig sa mga Israelita niini nga pagsulong nila sa yuta nga Kanaan. Gisugo sa Dios ang mga Israelita sa pagpatay sa tanan gayud nga mga Kanaanhon ug naangkon nila ang tibuok yuta sa Kanaan. Tanan, babae, matigulang, mabata, ang tanan gipapatay gyud kini sa Dios. Dayon giilisdan ang ngalan sa yuta nga Kanaan ug Israel. Kay gisangay man kang Israel nga amahan sa 12 ka mga tribu sa Israel. Ug hangtod karon maunay ngalan ni ini. Makita gay nato diya sa mapa.
nga Israel ang ngalan gid sa nasod nga Kanaan. Dili ba gisultihan sa Dios si Abraham nga iya panghatagan ang mga taga-Kanaan o 400 ka tuig? Kay wala pa mapuno ang mga sala sa mga Amorihanon. Sa ato pa, gihatagan pa niya sila sa panahon sa paghinulsol o pagpangita kaniya. Apan sa dihang miabot na ang tagal nga panahon nga dili gid sila mo hinulsol, nahurot ang ilang panahon ug ipapatay gani sila tanan sa mga Israelita. Gisugo pa gayud sa Dios ang mga Israelita nga kinahanglan nga panglumpagon nila ang tanang mga Dios-Dios sa mga taga-Kanaan kay gakangilngigan ang Dios sa mga Dios-Dios o sa mga larawan o sa mga ribulto nga gaampuan o gahalaran sa mga tao. Sa ato pa, naangko na gayud sa mga Israelita ang yuta sa Israel ug ang tanang sulod niini o gibahin ang yuta sa 12 nila ka mga tribo. Sa paglabay na sa pipila ka panahon, nagpatukod ang Dios ang Hari Solomon og building nga ginganlag templo ug nakapuli kini sa tulda ug didto gitukod ang templo sa siyudad sa Jerusalem sa ibabaw sa Mount Moriah. Dapit lugar sa kung diin didto gihalad si Isaac nga anak ni Abraham. Karon naay daghan nga mga impormasyon nga atong hisgutan. Apan ayaw kalibog kung dili nimo tanan mahinumduman kay mahimo man nga imong reviewhon sa unahan para nga mas masayran gid nimo hinay-hinay ug masabot nimo pag-ayo. Sa nahibilin ni ining episode atong hisgutan kung unsay nahitabo sa nasod nga Israel gikan sa panahon nga napanag-iyan nila hangtod sa panahon sa pagkatao sa gisaad nga manluluwas. Hisgutan usab nato karon ang ubang mga grupo sa mga tao nga gahisgutan diya sa bag-ong kasabutan aron atong masabtan kung kinsa sila. Si Josue mao ang pangulo sa mga Israelita sa dihang naila na ang Kanaan. Apan sa pagkamatay na ni Josue, naay gipadala sa Dios kanila nga mga pangulo nga ginganlag maghuhukom. Ug sulod sa mga 300 ka tuig, ang mga maghuhukom mo'y nangulo sa Israel. Ug mga 15 sila kabuok nga nakapuli-puli sa pagdala sa mga Israelita. Atong mabasa ang mahitungod sa unang 13 ka mga maghuhukom diya sa libro nga ginganlag mga maghuhukom nga mao ang ikapito nga libro diha sa Biblia. Ug atong mabasa ang mahitungod sa katapusang duha ka maghuhukom diya sa libro nga unang Samuel. Ang mga ngalan sa 15 ka maghuhukom sa Israel mao si Otniel, si Ehud, Samgar, Deborah, Gideon, Abimelech, Tula, Jair, Jephthah, Ibsan, si Elon, Abdon, Samson, Eli, ug Samuel mo'y katapusan niya maghuhukom nga nangulo kanila. Sa ato pa, mao kini nga mga tao ang ginganlag mga maghuhukom sa Israel ug nangulo sila sa mga Israelita sulod sa 300 ka tuig gikan sa 1345 BC paingon sa 1045 BC o before Christ nga sa ato pa sa wala pa mataw si Kristo. Unya, diya sa panahon ni Samuel nga mao ang katapusang maghuhukom sa Israel, gihangyo sa mga Israelita nga hatagan unta silag hari aron may sama kuno sila sa ilang silingang mga nasod. Busa, gitubuyan sila ni Samuel ug hari ug mao kini ang ngalan sa mga hari nga nangulo sa mga Israelita. Ug ang unang hari sa Israel mao si Saul nga gikan sa tribo ni Benjamin ug 40 ka tuig ang paghari ni Saul. Ang ikaduha nga hari mao si David nga gikan sa tribo ni Juda
ug 40 usab ka tuig ang paghari ni David. Ug mao si Hari David ang pinakabantugan ug pinakapinangga labaw sa tanang mga hari sa Israel kay gihigugma pag-ayo sa Dios ug sa tanan pagayid nga mga Israelita. Kung ato madumduman, maayo si David, di ba? Apan makasasala usab si David. Makasasala man niya parehas kanato. Ug daghan ang iyang gibuhat nga dautan. Nakapatay gani siya ug nanapaw. Apan ang matag usa nga iyang mga sala gipasaylo sa Ginoo tungod kay si David gapaabuta nga mahinangupon sa manluluwas. Nakasabot siya ug nasayra niya nga kining manluluwas, kining iyang mga sala mauray gyud makapapas ug mauray makabayad niini. Ang ikatulo nga hari sa Israel mao si Solomon nga usa sa mga anak ni David nga lalaki ug 40 ka tuig gihapon ang iyang paghari ug mao gani ang nagtukod sa templo didto sa Jerusalem nga gipuli sa tulda. Ang templo insakto na nga building ug dili parehas sa tulda nga mabungkag-bungkag. Sa pagkamatay na ni Hari Solomon, mao'y nakapuli kaniya sa pagkahari ang iyang anak nga si Rehoboam. Apan may rebellion kang Rehoboam ang napulo sa 12 ka mga tribo sa Israel ug ilang gipabarog ang ilang kaugalingong region nga ilang ginganlag Israel. Ug ang syudad nga Samaria mo'y nahimo nila nga kapital. Ug ang nabilin niya duha ka tribo nga mao ang tribo ni Juda ug ang tribo ni Benjamin nga mipadayon sa pagpahari ni Rehoboam. Nahimo usab nga region ug ilang ginganlag Juda ug ang kapital nilang syudad mao ang Jerusalem. Ug nagpabilin usab uban kanila ang mga Levi nga mao ang mga gipiyalan sa templo sa pagdumala niini. Sa ato pa nabahin ang nasud sa Israel sa duha ka region nga mao ang ginganlag Israel ug ang ginganlag Juda. Ug lahi-lahi silag hari, ug lahi-lahi silag kapital. Ang tanang mga hari sa Juda, silang tanan gikan sa linya ni Juda, apan ang mga hari sa region sa Israel, gikan silag ila sa linya sa nagkalain-laing mga anak ni Jacob. Apan ang gisaad nga manluluwas, mitungha gikan sa linya ni Juda, nga harianon nga linya. Matong mahinumduman daan gipasabot sa Dios nga kining tribo ni Juda diha kaniya mutungha ang daghan nga mga hari. Ug ang uban niini sulod sa tibuok nga panahon sa mga hari sa mga Israelita naay 19 ka hari ug usa ka rina nga naghari sa Juda ug 19 pagayed nga mga hari nga naghari sa Israel. Ang uban niining mga hari misunod sila sa Ginoo ug ang uban wala sila mosunod sa Ginoo. Ug mao gani nakadaldal kanila sa pagampo sa mga Dios-Dios sa ilang uban nga mga asawa. Ug ang mga hari nga misunod sa Ginoo gipanalanginan ug miuswag ang ilang mga gingharian. Apan ang mga hari nga wala mosunod sa Ginoo gakagubot ug gakalisod sila apil ang ilang gingharian. Ug walay bisan usa ka mga hari sa gingharian sa Israel nga misunod sa Ginoo. Ug gikan sa 19 ka hari sa Juda, 8 ra ka buok kanila ang misunod sa Ginoo. Nagpasulabi gayud ang ilang pagampo sa igo lang mga binuhat sa mga Dios-Dios ug gikalimtan nila ang pagsunod ug pagampo ngadto sa Dios. Ang uban adto nga mga hari, mga badlungon gayud, ug nagampo sa mga Dios-Dios, ug nagbuhat gani og mga halaran alang sa ilang mga Dios-Dios, ug mikuha sa ilang mga baylan, ug nahimo silang dautan kaayo. Busa, gikontra sila sa Dios ug iyang gipabihag ang gingharian sa Israel sa mga taga-Assyria, ug nahitabo kini diha sa anyo 734 BC.
ug sa nakalabay pa gayud ang 148 pa ka tuig gikan sa pagpabihag sa Dios sa gingharian sa Israel, iya pa gayong gipabihag ang gingharian sa Juda sa mga taga Babilonia, ug nahitabo kini diha sa anyo 586 BC. Apan paglabay sa 70 ka tuig, gitugtan ang mga Hudiyo nga nabihag sa Babilonia sa pag-uli sa Juda ug daghan ang mipauli gikan kanila. Pinaagi sa panahon, 3 gani ka grupo ang miuli gikan sa mga gibihag. Si Zerubbabel ang nangulo sa unang grupo diha sa anyo mga 538 BC. Dayon si Esdras ang nangulo sa ikaduhang grupo diha sa anyo mga 457 BC. Ug si Nehemias ang nangulo sa ikatulong grupo diha sa anyo mga 445 BC. Sa ato pa natuman ang gisulti sa Dios nga makagawas gid sila ug makabalik ngadto sa yuta nga Israel. Sa pag-ani na ni Hesus sa kalibutan, naapa adtoy mga propeta nga gapanudlo sa mga Israelita. Ang alang sa 3 ka mga propeta nga mabasa diya sa Biblia panahon ni Hesus mao si Ana nga usa ka propetisa. Unya si propeta Simon. Ug naa pa gay usa ka ilado kaayong propeta nga ginganlag Juan nga Bautista. Sa unahan nga episode atong sayron ang mahitungod niini nga propeta. Ug gawas pa adtong mga propeta naapay nakabarog nga ubang mga espirituhanong mga pangulo sa Israel nga ginganlag mga eskriba, mga parasiyo ug mga sadusiyo. Kining tulo. Ang kahulugan sa pulo nga eskriba mao ang magsusulat. Ug ang ubang mga eskriba, mga sekretary sila sa mga hari ug sa ubang mga opisyal kay makasulat man sila. Ug usa pa gayud nga ilang katungdanan ag pagkopya sa pulong sa Dios. Mo'y ilang gimbuhaton. Daghan ang kopya sa Biblia tungod kanila. Ug tungod sa ilang pagkopya sa pulong sa Dios, nahimo sila nga mga maalamon niini, busa ginganlan usab sila mga magtutudlo sa balaod. Kay na master nila ang pulong sa Dios. Ug halos tanan nga mga eskriba nga mga magtutudlo sa balaod, gikan sila sa tribo ni Levi, mo'y kahimtang niini nga mga eskriba. Ang grupo nga ginganlag mga parisiyo, mga tao kini sila nga mipahawa gikan sa grupo sa mga eskriba, kay gusto nila ang pagsubay sa balaod sa mas istrikto pagayud kaysa mga eskriba. Busa naghimo sila kaugalingon nilang grupo ug mibulag sila sa ilang daan nga grupo nga eskriba. Gapamulitiko usab ang mga parasiyo ug nagustuhan sila pag-ayo sa mga tao ug hugot kaayo sila sa pagsunod sa balaod ni Moises. Gani gidugangan pagayud nila ang balaod ug daghan pa nga mga tradisyon ug mga patakaran nga kaugalingon ra nilang mga gibuhat nga mismo gani sila dili nila matuman. Nagsugod ang grupo sa mga parasiyo diya sa anyo mga 167 BC. O sa ato pa, tuig 167 before Christ, o sa wala pa matao si Kristo. Ang grupo nga ginganlag mga Sadusiyo, mga espirituhanon gihapon sila nga mga pangulo sa mga Israelita, ug kusog kaayo sila diha sa pagpamulitiko. Ang kadaghanan gani sa mga membro sa Sanhedrin nga mao ang konsiho sa mga Israelita, mga Sadusiyo sila. Ug ang Sanhedrin, 71 kabuok ang ilang mga membro, ug mga Sadusiyo ang kadaghanan kanila. Nakabarog usab ang grupo sa mga Sadusiyo diha sa anyo mga 167 BC, ug ang kadaghanan kanila gikan sa grupo sa mga pari sa templo
ug mga dato sila. Gamay ra sa mga Sadusiyo ang gasunod sa Dios kay ilang gipalabi ang pagpangatungdanan ug ang pagpangwarta. Makipolitiko lagi sila. Apan bisan kung ang kadaghanan sa mga eskriba, mga Parasiyo ug mga Sadusiyo, mga dautan ug layo ang ilang kasing-kasing ngadto sa Dios, naagihapoy uban kanila nga mituo sa Dios ug nagpaabot sa gisaad nga manluluwas. Pirmi gayud na ay duha ka klase sa mga tao, ang mga gatuo sa Dios ug ang mga dili motuo sa Dios. Dili nato kalimtan bisan karon mao gihapoy kahimtang sa tao. Sa pagkatao na ni Hesus, diya pa ang templo sa Jerusalem ug kamulo pa gahalara ang mga pari matag adlaw o gasaulugon pa sa mga Hudiyo ang tanang mga kasaulugan. Apan nahimo kining tanan nga kawang ra kay layo ang ilang mga kasing-kasing gikan sa Dios o gihimo gani nilang dako nga negosyo ang kalihukan sa templo ug ang mga kasaulugan. Gawas sa templo, naapagay mga importante nga building sa mga Hudiyo nga ganganlag mga sinaguga. Ug halos sa matag balangay naa sila'y sinaguga. Ug diha sa mga sinaguga magtigom ang mga Israelita matag adlaw igpapahulay aron sa pagbasa sa kasulatan. Ug diha usab mo eskwela ang ilang mga anak nga lalaki. Adto nga panahon kasagara dili pa eskwela ang mga bata nga babae, ang mga lalaki ra, di ba? Diya sa mga 200 BC, maoy gamando ang nasod nga Roma sa tibuok kalibutan. Busa sila ang hawod sa tibuok kalibutan hangtod sa anyo mga 476 AD. Busa sa panahon sa pag-ani ni Hesus sa kalibutan, Romano ang gobernador sa Jerusalem ug Romano usab nga kasundaluhan ang gamandar sa Israel. Ug maupagayid ang mga Romano ang magpili kung kinsa ang mahimong pari sa templo, ug kung kinsa nga mga tao ang makaapil sa Sanhedrin, ug kung kinsa ang mahimong mga hari sa mga Hudiyo. Mauray ilang hatagan ug katungdanan ang mga Hudiyo nga makipolitiko nga sama sa mga Sadusiyo. Maoy kahimtang sa Israel sa pag-abot ni Hesus dinhi sa kalibutan. Sunod nga episode, daghan pa gayud ang atong mahimbawan.